May adlaw sa tanan, aniya na usad kami inyong ang mga trolley sister act. Hi! Nasab mi magtabi-tabi, maghisgot-hisgot, Magtimbang-timbang, Magmupay ko pa. pagkaon sa mga gulay, sa karni, na makahatag ba siya unsay maayong panglawas, unsang Magpapataas sa pagkaon na kinabuhi. magpapataas sa kinabuhi. Kami ko. nalatag pa ko. Dili na pa ko. Ha? Sura ni. Diyan mo makita na. Ano yun? Kana. Una siya. Tatlo rin diyan. Kasi para sa ko. Benefit ani niya, usa sa mga benefit is maayo sa pananaw sa mata. Oh, mga balo, patkaon mo na tabas ginhawa. Ako, maayo ni para sa bukog. So, ngaon di tagkuan pa ko. Ano siya, maayo ni siya pampaabtik sa imong kasing-kasing, paabtik pud sa tuhod, ug paabtik sa tanan. Kanang ming naluya na katindugon. Ang bako, maayo ni sa mga diabetic pang level sa atong sugar o gusto mo nga dili mo hanap yung pananaw, kaon mo og daghang pako para sa lain-lain nga mga lain-lain putahe para makontrol ang atong sugar. Panitaw ng pako. Cancel ta na appointment Bako. vision. Kita na gyud himo imuhang. Ano mao? Ano yaong nga maragdagan siya sa mga kombo. Abo pagsuba. Na gyud dito. Dili na mao. Siya pa ko nga makaon. Kani. Ako wala dili ko na mao. Dili na siya mao. Nakalan dai kung kuno. Samad, dokdoko ni igatong sa samad. Kani tambal sa samad. Grabe, ilalim. Makataon mo pagkumbok ba? Utob sa kuan, ting kapuya, layo niya sa naghani klaseng luto na mo ani. Saro dili maulian kung singot ani. Naari gyud ay sa palibot ang pagkaon. Magkugi lang jud ka. Grabe ka layo-layo ang ikuan sa pako. Mura nini. Oh, sakto kani. Makasave mo ani. Tadtaran. Aduna kami tadtaran ron nga perting ni Dota oh. Yuni chopper karong nga pabuwag na. Sukan kasi mong giula man na imo. Na dilunod na dai na tulod. Madaghan na yung masulod sa imong una-una mga kanang mga First half. Kabalo na siya no. Rapit na. Ani utan ko ni salad. Ayon ko ni siya pag-usap ug muka. Daghan kay tagkamatis oh, kinsay magtuga sa limon. Ay dahon sibuyas kinana may bombay, halkay lamas ayo sa lawas. So ato ni siyang ibuyok. Okay, sunod na to ang ginataan. Gamay. Tangko na to ni dilit. Mo gamit rami. Wala siya kuan. Lami na siya kay mura mo siya ganining nikaw na mo para siyang okra. Paryara siya kuan sa okra. Pwede mo butang ani bagoong kay. Wala mo diyang madali lang. Ready. Pwede na siya. Para siya sa gata. Para siya sa gata o tinunuan. Puta na siya, so dapat cook na siya. Oh, naran mo lagi ng tagtaran si. Ala ka, giuli na silingat. Karon pag giuli. Paitar, ganina, gikulog ni.
Pas ka pa yun. Ha? Oh! Na! Mas kikinilang tayo. Sabay-sabay na. Para makabudget sa gasol. Oh, sabay-sabay na mga kaberkas. At alternatives. Okay. Masabaw gid siya kay nana siya kaugalingon niyang sabaw-sabaw. No, tanawa isang buka lang ha sa gata aron dili overcook pud ang gata. Ani? Ano ba ni pagbagoong? Okay, tinuro ba? Tanawon pa man nato ng mga agent ana. Atong agent, isa pang agent. Perfect siya pa. Yaton siya. Ulo-ulo. Plasya niya lang. Mga ibutang ang kalam. Oh yes. Mayong hapon sa tanan, mga daberkas, kaberk, mga friends. Naghanda jud mi karon kay nami gwapa kay nga guest. Wow. Kauban sa among team. Sa una ron tani siya ma-appeal pero na busy siya pero karon naghatag ni siya namo og pagtagan. Dayon usap pud ani ron nga moa dere celebrate sad mi ani kay murag birthday nimo. So ang among magong topic karon gumikan sa mga klase-klaseng pagkaon na kita nga tawo kinahanglan ba jud ta nga magpili-pili ta sa atong mga pagkaon or kung gusto natong unsa itong gustong kaunon, kaon na lang gyud ta bisan unsa. Pili ta sa atong pagkaon o kaon na lang gyud ta na bisan unsa nga wala tatay dapat ang ilikayan. Sa una, wala gyud ko nagpili-pili kaon gyud ko taman sa akong makaon. Pero karon nga naa na ko bigil sa akong health. Magpili na ko sa akong pagkaon. Kay ano man na siya kung magpataka lang tagkaon, Mo na siya Dali yung ta cause. mahigbol. Oh, yes. Mga cause Dali ang ang sakit. mamintana. Pildi pulihan. Pataka og kaon diha na to makuha ang atong bation. Yes. Pares para sa ko Bation nga sakit. o sa unang panahon tungod po sa akong kalisod kaon lang mga utan sa dihang medyo nga murag nakuratan ba nga makapalit tag lami so kao patakag ta og lami so sa dihang na high blood na o balik na pud ta aning pagkaon nga kuan kung mahimo kung mukaon ta og kana ang lami ato lang ginagmayon di lang hara-hara anong kaon lang og kanang bisag tilaw lang ba at least na pud tay matilaan nga lami ba makakaon lang gyapon tag lami pero dili gyud ana nga hala sobrang kaon jud bisag unsa na lang kaon jud so kinahanglan May maninti mang lami. kinahanglan na Oo, jud pero limitasyon. Nagi Nagi limitasyon. Okay, sa pagkakaroon na high blood na ta, dili na gid pwede. Kung kaon to tag lami, Di na may duha lang uban. ta kutsara. Mingon man na partner uban nga, dili, mutilaw jud ko. Day today, day tomorrow, di day, di ko kakaon na lami kay na kinahanglan makatilaw jud ko, kaon jud ko. May maintenance. Dili jud pwede kay bisa pag die today, die tomorrow. Oh, Di man ta ka di same day na dili man ta kabalo nga magkuanta kana. sila nga balag mamatay na jud, ayo uban, jud At least mamatay. madugay-dugay pa At ba? least busog ko. Dili magkundinar akong kalag. Dili wag na na. Kita mga matay man gyud ta, pero Ha? dili pod na madugay-dugayan ba basta magkuanta sa Ma-enjoy Dugay ang na. tigbak. Enjoy pa Ma-enjoy jud. pa to. Labi na nay apo. Oo. ang apo na Ano sa ba? labi na Ano to lami, di ka partner. na Oh, Ha? kay po Pilami kay mga bawal, oy. Ay, abi na ko malami kay mga balo. Bawal din. Uy, lami kay bawal Lami jud, kay dili bawal. mapugnan og kaon ng bawal. Lagi pod. Mo Hmm. naging di ay sa mga istorya nga. Kaon na lang Kung sa koy. ginili, Bahala mo maoy diha. lami. Oh, Okay. okay raman jud lang mukaon Ikaw ta ba? kanang kanang. Sa Kaon na lang koy. Sa katigulangan nga nung taas sila o edad bitaw maabot sila mga 90. Ngano kay sa pagkaon sa una lang aga udlot sa galay kanang mga pako, bid ginamos gamay. Pero karon nang hala-hala mga nindot kay na uso-uso karon mga salad. Alami man tuod pero agoy ang atong Na lawas. gyud mi nabisitahan sa una nga. Inigabot na mo siyang balay iyang edad kay 94 pa ato panahon na. Pagabot na mo, tanaw na mo siyang sudan kay puso sa saging. Moingon din ka laluoyan ni nanay no puso sa saging ra gyud pero mao di ay ang iyahang secret nga mga pagkaon. Sila pod. 96. Oh, May sila ang taas pagsaging ang na may kinabuhi. puso. No, taas ang ilang kinabuhi. Tama gyud pod. Yung saon man na siya si karon ang mga batanon. Dili na sila ganahan mga og mga utansik. Wala ba sila kailaan ni? Ha? Sila kailaan ni. O di ipaila-ila na to. Karon mo na Ano ni ba? Ano ba? Sila ipaila-ila. Sala. Mm.
Maunay among gikuha First time gyud ko ganina. mukaog pa ko. Atong Ako dito tilawan ni Pako be. sa Ano Kawayanan. ni kalami ni Pako gyud. Maunay among gikuha ganina dito sa Kawayanan. Diha makita. Ako bitbiton, Oh. ilogol niya ninyo. Ako di ko ignorante ana kay mao jud na ako ang pagkaon sa una pang panahon. Mo na ni nga nibalik na ko og Sa kaon. bukid kani o Pako. kani kanunay ginamo nang gikaon. Lami agad ni Pako. Dili siya ordinaryo sa kuha pero diha nila makita unsa jud siya. Ikuan siya partner sa kanang naa jud suka. Nindot siya. Dili man na siya suka. O Uy, mas ganahan ko correction sa dili siya suka sa kalamansi limon jud gamit nga namo. Kalamansi. Kalamansi gyud. timpla og kanang mga salad inani kay sa suka kay ang suka kanang usa na sa maka daot sa atong liver labi na kung malabanan. Lagi-lagi kay aslo man siya mo din. Ang Palihog suka ko. pod na po siya chemicals kuan ba? Na Ana may suka subi. Fermented man gud siya ang suka. suka sa lubi pero na gibutangan nagtungog. Ay parampit po nilaw eh. Lami sa Simple na siya. Lami lami. Kuan rice. Ha? Bawal na ako mag-rice kay tungod sa kung Ang ginataan mo mas ganan ko sa ginataan. Guys, dili na ako mag-rice tungod sa kung tatambok marag di na imbis makitaan pa ko din tambok na niya. Oh, usasad siya. Ano ba? Dili na daw siya Uy, mag-rice. di naman ang maring, di naman maring basta tinuod nga gugma. Dili uy. Bahalag tambok. Bahalag tambok. Uy naglikai siya sa rice kay kani man gud dili na No, magud good. ordinaryo ang bugas karon nga kuan inisprehan na magud siya so siya maka-trigger siya sa mga diabetic. Oh, ana po. Usas siya. Oh, Bugas no, ang black rice na. Ang tinuod nga Oh. gugma, Ano gisgot bisan man ni unsa gugma ni. sa bisan pa og ay mo magsagugma. Ha? Tinuod nga Pero gugma, mupuan lang bisan ko pa gamay kanon Tambok ha ka. kay. Tambok Pang ka. carbohydrates Tambok man ang po iwang. siya. Tinuod- Sukdon lang Pero, po na to ha. Kana may ang limitasyon. Sukod-sukod butag kanon ang gamay. kayan po diha. Sa Siguro kabila lang tambok ko basin kasog sugar wa pa kabalo. Ano yun na? Oh. Nya ang imong Wala, BP. Sakto Oh, jud kana sa BP partner. na, Oh. taas na kay BP, liman kag 150 over 100 din na ta katilog. Ikaduhang lami ani. Wala na gid. Partner, Ano na ito? Nilong sa ninyo. kinahanglan imo ginang hotdo ng imong pako kay mao na makatabang sa imong BP. Nang salad. Kay oh, Di na ako na magamit ang sako. BP ana ang BP na to mataro sikular ang dugo no kay wala man kay mga bara-bara Oh. sa ugat kay wa may tambok nang gikaon. Mao ni siya nga ang utan Lami gid kayo pa ko. sa ako lang kaugalingon. Sa una pang panahon utan na gid ko. Bahalag niwang pero Pero kada mari. ligon ba? Okay. Lagi. Kami gid vegetarian, nara gid sa lawas. Provincial justice Pero gid dali ra nakaka- kaya giluto. Pila ka tuig ka na vegetarian ulit. Dugay na. Since Since birth pa jud na kamatngon ko daan na jud ko hingutan. mo ba? Oh, dili man ko acquire na ko ang karne, dili ko malingaw. Utan ra jud. Nindot de kay butang na ako. Di man ko wala man ko nag-ingon nga gidiscriminate na ko ang mayo kay mga unog karne, ana na sila. Wala man. Pero diha man ako nakita agod nga murag dili pud kay ko ingon sikli nga kanang magbati-bati Oo, sipon, mga ilanat na wala kayo. Mo ba? Ito ay ako kumantay niya. Ako lang ikuan ba katong nanay. Kanang puro Iti- dahon-dahon kaya na ko na ba? Itiit na si nanay. Ang iya bitong sekreto gyud usan di ba ko nanay. Unsa gyud mo sekreto na ina? Tulis siya, wa pa siya gigamit na tiguang na siya. Reality jud pag hingaon ka gutan, Iyang na wala jud ingon nga Mga bugas-bugas. Oh. sinaw gyud imong Ang panit. iya no, magputlo lang na siya diha og ganang mga dahon-dahon, ang lindot yung mga dahon-dahon. Ay ani oh, pakoda. Kuan mo biya po ni siya sa dahon. Ana ba, mga kamunggay udot sa kamuti. Ang tabi gali Ana, baba po. Ana naanan day ginamos diha. Dili din. Dili siya mukaon. Ana siya sa kirpo siya kuan ba di siya mukaon og kanang ang mga tamis kayo dili na siya din. Di po jud siya mo inom mga bugnaw kanang mga soft drinks. Oh, grabe jud. Mo na ni abot iyang edad o. Itiit. Inay grabe ka na ni kagwanta jud kanay no. Ako gani manihapon ra kay ko puro ra kamuti. Oh, Kana makakaon ko ana og Okay hapon, na. dili na ko mukauglain. oh karon akong anak Fiber mo karon. na. Nagkamuti na lang gid siya kaysa kutasan man ko mamain ko lang kagang. Tambo ka muliwat ka na ako biyaan kasi mo bana. Ata para ba ka? Ayo palabi. Ano ba nabi uban anak ang rason? Kay partner tinuod ti ka partner kay. Nalabi pa nagtrabaho niya siksi kayo. Pagkaila ana do tana. Ano ba? Nanguwit ka na tagak no. Ah, sorry. Oy partner, tinuod niya partner kay ano. Sa 60 pa ka, okay na. Patagdaan mo imo ang figure. Kung di man mo koy kasiguruhan ng laki good kay mohupas unya mong bana basi mohupas man unsa na. Tama lagi po sa bateb. Asawar ko hilubo naman. Ito ka lagi po sa bateb. Balik mo pas. Ni ana man ko nga ikaw gang Uy. nailhan ka niya. May nausik sa Siksi kanya. ka. Siksi. Yun karon di ato kay balaan Tamang gyud maayo. Kanang makaon og karne o utan lang gyud ta. utan. Utan. Dili po siya pwede sik nga dili po ka makaon og karne kay ngano kinahanglan ka protein. Ano on? Pero na Dapat may ito, makuha na dapat to ito, makuha dapat. sa mga nuts. Kakuha sa munggos. Ang uno. Sa patong. Lagi. Nya mo kaangkag man ni. Pero dili na to nakalikayan na makaon jud tag karne kay ngano.
Na may birthday. Labi na Birthday. birthday. Bitaron Ya, ka. libre. Oh. Ay pwede Asok ka, siya. anak. Mukaon po kag karne, pinakbit. Pwede na Pinakbit nga subakan og karne. Pwede lagi siya mukha og karne. Kuan, kaduha sa usa ka semana. Pero dili pud nga kanang perting daghan na gid nga karne imong kanon sa imong suda. Mga isa lang ko ka kilo. Utan yun. Grabe. Dato kaya ka kay isa ka kilo. Lami jud kaya ang tinunuan. Mukaon mo gapon ko karne pero Ang jud eh. kana arang bitaron ko silingan ba. Dili makapalit magpunta. Ha? Pero dili po dingon din na perminti. Pero lami itong libre. Ah, mo gani kaon gani ko kay libre. Libre ba? No? Mahal bang kilos karne. O para ganina nga nagpahinata din ay nag-birthday. Ah, libre. Oh, kaon ni. Manawag kung tapod mo. Lagi. Kamamahina ba pud me? Wala gid po may nagdahom ato. Nga kun ana matawagan Pero sa tinuod lang ang atong lawas kinanglam ko ang pingan. No. Hindi ko mingon nga ayaw mo pangaog karne. Ayaw mo ana. Pero kinanglan siya ang pingan. Mahal ang kilo sa karne o magsakit na mahal pong tambal. Mahal kayo jud. No. Ako bitaw Pero sa ang karne pilang kilos karne. 300. 300. 300. Ang bulat kasi 500 pud tapos ang kilo. dili man pud pwede na perminti tanong bulad kay makad. Uy, kung Ang bulad maring imo man tong taron imong ikuan eh Naa magud ang bulad mapalami sa kaon ba di mo mamalayan. Muna, ako, daghan na ako, day imong Nakaon. nakaon. Akong pagkaon sa una, naiutan, lawoy. Naay Naay bulad. bulad. Or, piniritong isda, gula, piniritong itlog. Ano mo padaghan ah, mo dahil nang naay mga gallstone, Kuan ko sa pinirito dyan. sa pinirito di. mga Utan gani, UTI. kinahanglan, Mm. igisa. Talagsara kay ko kanang mag... karon Kaya kay gid ilaw dili na kaya may magisa. Kaya ang oil mo, Dili di kayo usa. Mao lagi na diha na nato kontrolo na atong kagalingon na natay debate. Mintras katong mga kabataan Oh, kana siya si Wa pa mo kana siya gibate, partner. nag-utang sa mo, labi wala na pa mo pako. gibate. Kay dagan Kaya kayo kami no nutrients ya. sa pako. Nga man nga kamo lang tulog lami, kami wala. Pwede raman. Ay. Pwede raman gyapon. Munay gingon Jay nga kung unsay dangatan nila silang pagkaburara, silang pagkaon nga magpawanto sawa sila, gusto nilang gusto. Dawaton lug unsay may tabo sila ang health. Sabi na. Oh. Baka naglokoan sa to. Guys, Lami mga man. mga Dili magpugong ba? Globe. mga gwapag silingan diha ang mga Ha? bana. Na. Nang kaon sa utan gud. Gusto nila kayo. Di bahala na naman sila Kaya ba rin na mo, para partner? na lang si mong kaugalingon. Di Kaya ra nimo nga mag-inusara? itong gandoy ana. Uy, Oh, nga di ba? Ako pangutana na ba kay minyo. kaon kag tinuod. Na siyempre kuno ang mamatay pa dahil sa iyang kamatayon ang katong mga buhi. Kinanglan. Magpabiling Kinanglan. yung buhi na. Kinanglan Itong mga yun. silingan ba nagpasilip-silip na nga mga sexy mga Eh, Control ako, kita sa di, kaon. partner, pulugdungog kag siksi. Wala mo kumikaon og kanang utan kaya masiksi ko. Ang akong kaugalingon akong giampingan kay kung magdaot ko, wala Wala ko'y budget. kwarta, Yes. wala ko'y budget para ana, wala pa gyud tay bana nga moatima na to. Unya dili ta magampi nga maglikay ta sa pagkaon nga nasayod man ta nga makadaot. Oh, nganong tuyuan man na nimo? Dugay naman ta nagkaubang sa trabaho dito. Wa ko kadukot ko sa dungog na nga. Na hospital siya. Oh, Bisa bilang tan o kadungog niya. lagi. ako kay kuan ko. Tinuod jud siya. Pabaya di ko tinuod lang sa pagkaon Noon siya. dito wag sobra ra kung nakaon ang wala ko kontrol kanang mga pan bisag unsa lang ba. Grabe jud. Kanang tanang dahon sa Grabe palibot. ko kumukaon ba mo na. Karon high Karon. blood na. Di na pwede, di ko kainom og tambal sa anang akong isang adlaw. Malipong na dayong ko. Partner. Manang napaana ko nga. Kaya ramang tanan ko mag-inusara. Karon ra na mag Mas Saka, kinahanglan no? na gyud mangita. Usa ka no? Sa kay maayo ani no magpangutan ako ba? Okay maayo. No? Mali. Okay, kana biya Isa isa. kay ako ra isa daw bi tukaran ta sa high blood. Nana ba kay? Muna walang paginangina. Butira tapuhon nga ang- na maring. Pahinay-hinay og kaon Pangita. mangitag mayin kan unon. Oh. Yes. Wala di. Kaayo sa lawas. Mana ako Anong kayo sa Muna ko Magsala gipangita na karon. lang ka og talong. Ayaw nagpingis-pingis sa partner. Naghinay-hinay ko og pangita karon. Ayo ba naghinay-hinay ko pangita jud karon. Dili. Sama ni ani. Sa Kinahanglan. maayong pagkaon para okay na po. makasurvive ko ba nga. Okay ra din nga ako ra isa kay wala ko gipamati. Kana. Pero Ay, partner, na sa tinuod lang gyud. naka, Lipong-lipong ko pila ka adlaw na nagpa-check up ko tong kuan ingon ang doktor na ilis na lang to ilis 5 ra to. Bitin. Lipong ra man gihapon ko. May doktor among silingan pod si doktor sa kuan. sa imo atong Tinilang di kay kuan. sa imo atong habit. akong giinom May karon. kagid. Ako na. Okay na kayo nya 50. Ang habit nimo to sa una partner nga kusupit kam kaog karne. Oh, then Oh. video kanang inom-inom Nagyod, diha bas nagyod. bawasan to gamay kaya na sobra ang kalipay muwala tas kalibutan. Litso na inom ah. Magsobra na ba? Bigil man yung sobra partner. Di gid may sobra. Pagkakaroon Ay, nakasobra sa Duwa pod. man man eh. medyo edad na pud ta.
Edad na di gyud kay. Sobrang sukod Medyo, ba? edad na gyud. Luwa po ulit. Basta sobrang sukod. Ha? Luwa. Lagi bitaw. Tanang sobra di gyud maayo. Lain kasi sila kuno, usay nga sukod ako ba? Sukdo nang Sukod ba sa pagkaon ba? pagkawanta. Kana bang kuan ba? Sukdo nang pagkawanta nimong kaon sa utan lang. Na may iba di gyud sila kagwanta kanunay utan. Ana ba? Sukod. Abi bitaw pud nimo kung Wala pa tayo ang live. wala pa tay gibati bitaw. Una, Kaon ta sa prutas Wala ako. og kani ang utan. Pero kung naa na bitay gibati para ng high blood, dili na gyud pud pwede nga utan daghanon kayo prutas daghanon kay kung taas kag sugar. Mangga tamis saging tamis. Mura lang gyapon og kay ako experience gid na nako. Aw. Mas lami pa siguro ang gugma kontra sa abi ta. Di balik ta. Lami gyud ang prutas pero control na gyud ta basta kuan bitaw kana bitang kaya tignan mo na bitaw tay gyud pamate. Ako experience na nako. Ana na lang yun, gamayng kuan. Gamayng pako, gamayng salad, So, gamayng kanon. so mintras nga wala Disiplina. pa gay gibati, Disiplina jud number 1. magdisiplina gis kagalingon kay aya pa nimo disiplinan mo kagigon na ana. Ana, no? Lisod na gyud kaayo. Na maintenance nimo. Pag dili na ka maglabad imong ulo, Abi lang inom. Mag-inom ka og kana bitong sani? Medicol. Hello. Wala na eh. Medicol kadako na pud sa ubang party sa imong lawas, medicol masikag inom og kuan medicol. Imong Ay. kidney. Lang mo sa Ah. na tambal makadaot gina siya sa kidney. Maugan. Ayun lang usa ka ayohon to niyang katunga Isa ka sakit. Oo. Nadaot. Damage niya ang uban. Ay nangaon mi dere. Mao lagi. So, So, Kadyo lang. na experience na ko ba nga magpataka ang bitag kaon sa una man kong panahon sa nag-eskwela pa akong mga anak kana ang naan ra ba lisod kayo para lang gyud maka-eskwela ang mga bata kaon lang gyud kasi O kung sana, ginagmay nga utan na kamunggay ana lay ginamos bulad gamay ra pud matpat ginamos kay mama yung kwarta budget ba so sa dihang mga bata wala gyud pud ko nagsakit-sakit ato nga time mo gyud pud tininot sa utan kay wala gyud kasakit-sakit naka lahutay gyud og Dire na ka. mangibot, mangani, manano. wa yun, daon saan. Wa na gyud na unsa. Ka exercise mo. Sa dihang sa kaluoy pud sa kong anak, sa sobrang kaluoy tag human na eskwela. Mahal sila, ma, Likson. magkuan ta karon ma, palita og katong kuan. Son. Ako pud na wala katilaw. Ah. Sige kang magluto ta ana lamig kay na. Salad, spaghetti, wala na ana ba? Ana, Ang ako pud na anak nga tungod siya kaluoy nga wala gyud pud katilaw. Maluto ta ma kada semana dito ba? Magluto jud mi ato kay para gyud nila nga patilaw ba sila ilang mama. Sa dihang nalungkoy na ang inahan kay sobraan na sa kaon. Diha dito nagsugod, dito ko malimot. Ako edad na mga 30. hala no. Tingnan lang, nalipong naman ko. Lipong ko magputasan ng singot ba? High blood na ka to partner. Wala Mao na ko to ba? siya. Dili ba na mo kaliwat Mga- ngayon, ana? Mga Tungkol kolesterol sa to among ba? kalisod, may kaliwat high blood High kita. Ang ragil mga utan sa bukid. Mga Umika to pinason. kolesterol. Oh, siguro yun, ana. Taas kolesterol siguro na, akong sugar kay. Hindi na ko makita na action na. Lagi one time, lagi guyod na dyan kung zina. Bakit dili ko kita? Promise lang yun. Kabat-kabat ko sa bulak. Taas siguro ko akong sugar. Nagkarang coke, grabe makainom. Nga asa to mga birthday, dito na. Wala nang ana-ana po. Dili Ano di na, maayo. lingaw ba? Nagnakuratan ba kayo estudyante? Muna, nakainom ko kang dili, biday maayo. Muna sinana siya nga. Ako ma, dili dito ko magkuhan ma. Anangin mga, iharagad ma, dahil iko diri ka ng mga udlot sa kamuti, tangkong, ana. Ay yan, siguro nakita sa kuang nga murag, dili jud maayo. Kamuti jud siya, pwede po mag-oatmeal ba? Lay man gud ang utan kay dili man gud siya more on cholesterol. Mura lang po daw siya, Pang- og kanang putasan ba? Born na, na gid siya sa mga- yang lawas. Toxic. Mo nang dili gyud mo produce og bilbils. Good labi rice. Dili siya makuan ba kay ang fats man gud ni. Puro different yung anid lawas. Akong magulang ka na magulangan, grabe. Niwan kayo, kung sunod sa kuan, niwan. Mo na giingon cigarette nga kuan kanang maghuna-huna ta ba Oo, nga. hunahuna Duoy kayo og ang atong sudan. Una-una, Duoy po nato no, moro ni atong sudan pero mao di ito Oo. sakto. bitaw, naingon nga, luoy Luoy kayo kay kay mo utan. ulit. Wala ka atong Jollibee. Luoy kay mo ni bulad. Kana, Ano na, di, nga sakto sila jud luoy na. na. Luoy nga tas man kay nagkuan na. Luoy ka na lang taon. Luoy ka ng taon, pero Pero ang vitamins nila ay Grabe, para sa impact na. lawak. Daghan di ay siya. toxic simong lawas ana mura nag banlason na niya. Ang pako. Kay fiber man gud na siya. Nga taas pa gyud nag protein mga Nagkalipong-lipong Oh. na kaghinulat sa imong gipaabot. Paabot. paabot kita Dugay ni abot. Nagpaabot eh sa wala. Magputrip Wala, lang sa koy. nagkalipong-lipong kaog pako. Paabuton Ay, gyud ay, partner. pis kay kayo. May pang pako kay bisan pa og naglukot-lukot, nagtiko ko. Malis pis ay pa kay glawas. Ang tao. Batanon pa kayo. Wa na ay. Nagkuoy-kuoy na. Tungod sa pagkaon nga dili maayo. Sobrang pagkaon.
Ana na. Dili man gud mo tuo ang mga Kinahanglan istoryahan. balanse yun. Basta dili nila Ma-experience. Oh, experience. Tinod jud na. Malagi ingon nga. Diya jud. Silang dong pag panjod ay pag amping kay og maingani na mo pwede mo paita mag-injection ta sa atong tiyan gitara. Diya Nya jud di mo na gyud pod. kaon og lami adi na gyud. Diya gid pod nimo makuha sa imong Ako gani ko ga-inject pero did-an jud ko sa doktor og karne, isda, bulad, sinirito, pan, cheese daghan jud kayo. galit sa inyo. Ay gani wala kami ng dok daghan kay na dok. Kana na makaon ako dok mo istorya para moral. Ayaw na istorya ng dili makaon di kana lang makaon. Pero pwede man siguro sik matilaw gyapon. Pero Dili lagi. minimal sa ba, minimize ba? Dili ba yung pamahaw panyud to, panyapon, puro na lang ka. tama gyud. Mura dili gyud siya mao. Kay ngano, sigikan ko sa gamay pa hangtod dag edad ko og 35. Dayo, Pinirito jud na. ay mao toy Nya na. kaon jud na tanan lami. Mm. Kaon do lang lami. Sa una sa gamay pa ko kaon ko ani kay di man ni kuan tato. Wala kay ta sakit ato. Pero karon nga murag na ana kay kwarta nga palit bitaw ka og kanang ay palit ta ato. Ah sige. Ana diyan labi na Instant junk foods. Instant nga Agoy, pagkaon. lami. by order lang. Naglantaw Oh. TV nagsima-sima junk food. Ana. Mao gid na. Yun kanang mga drinks bitaw nga mga Mooy usa nga kanang dili makabalance sa imong lawas mo na nga tugkan ka og sakit. Dili man balance. okay ra man na let's mukaon kag lami. Mukaon kag lami. Mm. So wala Okay lang pa kay kag gibati, pero kung naa na bitaw kay sakit jud. Maingon gyud adi jud ko makalimot ni Mambabing. Ang mismo kaon kag nga ato kadako nga karne. Mura na lang daw puspuro sa tukog. Lipong pa ka ana, kay tungod mabitil. So, Malipong ka kay mabitil. Mas Taas dagang- kag kriya. mas dagang matrigger Ana, na ana, sakit. naman kayo ang Mas dagang matrigger ang sakit mapukaw kung karne, no? Oh, Kay kasagaran na gyud sa mga istorya, ngarne magugko. dili man gud Ngarni, mahili magugro. siguro. Sa madili. mulugdang mangud siya sa Mm. imong pangindaron kay daghan sa imong pagkabatanon ka kaon gud ka. Pag abot sa imong sakto nga edad, diha mo kuan na gyud ka. Mukibra na gyud ka. Okay. Kay daghan naman sa imong lawas, dili na siya Dili na kanang tapod kahilis sobra murag na. ko ana. Sobra na siya bunang nanadayon diri managko nato. Dili naman ta motubo. Dili naman ta matubo na ang Muna bis gyud, mo ano. taas talit ang itubo bitaw na to. Ang mga kilid. Uy, kamo, ako wala may tubo Ako na. Haka man kay kaon-kaon og lami. Tubo Di, naman, oh. itubo ang kilid. Naunsa mo. Ikaw Ha? unta magmukaon ka Ana ba kay. gyud ko sa una ba. Wala pa kay Karon, kuan wala. Ala si Lia, oh. Kana wala tubo-tubo. Okay ra na kayo tambag yun na kun kanay mga lawas niyo. Okay. Si Lia, oh. Slim ka si Lia. Nagahay pod sila. Patay. Kinahanglan mo gud pod ta mag-exercise. Ay, isa pod. Kulang sa ako agi. Nan Isa sa pod, doktor isa pod. nga Isa mag-exercise pod. jud ka og Mm. sa 30 minutes mag-hike. Adi. Dili mag-jogging. Mag-hike ra jud. Hike ra jud kay kun sa heart. Wala. 30 minutes 1 hour. cholesterol. Naku ano? Hiking jud. 30 minutes to 1 hour. So So, makaabot na pwede ra siya 10,000 balag kung sa imong steps. kaunon, kinahanglan mag-exercise ka. Dayon magpainit. Oo kanang init jud sa bagong isidlak ba? Mga vitamin B. City lasotson. Makuha nimo sa kuan. Para gud anang bata gud nga kinahanglan. Nya karne kanunay exercise okay ra. Lagi gyud no kinahanglan gyud siya balanse gyud Oy, siya. kala man to Mukaon kasi ka kakain karne, ni mukaon Lit. kag utan, Pagbalibang ka mukaon rin kag pagdalag yung utan. cellphone. Ano man. Dugay man gawas. Lagi no, basta yung ani dugay kayo ka Ang karne man gud kaon ni mo constipated ron. jud ka. Basta ingon bitaw sila basta ingarni kuno constipated di kuno Mukaan ka karne karon. Mm. Sa manon Domingo. 72 hours. Na mo gawas pa na ato ka na sa kuan Martes buntag. Mao pa. Nya na dala-dala ka baho. Katulo sa isa kadlaw ka Mauday na nga ay Try mao- na ko na lit. mauday nga mas murag mura og dugay kag bawas pupo. Naay mga komplikasyon mo- nga. mo- Mo mabawas. dugay ba ka kapagawas imong hugaw. Ang dala na So, lang mo to ko si cellphone hinungdan sa- nga magkakuan ka. Duha na mi. Mm. Ako dugay kong pagmangay sa kong pagkaburara ba. Na yung anak taka lang yung kaon. Dili pa ulahi Grabe, partner. kana lang yung humba. Blooming ba kay Yung karon sa- partner? Sa tinuod lang. Oh, ang humba. blooming kay karon. Yung Di pa ulahi. ulo kahiwa na. Mm. Ay, okay? Di pa ulahi blooming ba kay ka. Blooming Oh. pero pag-usam na atong ka-blooming, ug nga atong sakit tuwa sa ilawom. Di pa ulahi oy. Aw masakit Ah. karon lagi, mao Sundan lagi na. karon. Karon. Dili magbajud kayo ingon jud na nakuha na jud kayo ang sakit, Nabiyaan. high blood pa man. Pero ayaw hulata nga. High kaon- blood pa man. Ay, Pastilan. high blood pa karon. Ni og mo kaon pa ka og sobra-sobra. Basin pa og ang imong Diabetes sugar. na. Diabetic na. Oh, madiabetes Madugangan na. mo sakit. Nya ang imong Madugangan kidney. mo sakit. Madugangan. Madaot na pod. Sumo na maproblema ka diha. Na Wala pa kay madugangan bana. mo sakit. Na. Diba na? Wala pa mo hapyod. Sige. Halika. Batik kayo kay matutuyo ka mura ka. Kala sa ipikasen. Kwadro ang haligi. Mag-ana-ana ka tutuyok. Og panalita pag linga haligi mo tutuyok ka gyapon. Og maayo og iwas-was na lang diha ang kanang kuan ba nang haplas bitaw iana lang sa salong. Ligid-ligid sa Ligid-ligid salong. ka. Kung mura kag buang mas nindot gyud tong
Na, Kamot. yun. Kay ano ba? Haplas. Wala yata maling. Haplas mo to. Ano? Ay, muli ang sakit oy, yun naman. Mura man na po mapili. Atolet. Mura ka makapilog spark. Uy, na. Uli yan, sakit. Diyan ako gawa posporos. Di ako naghanda. Nagkadapitaw nag-withdraw to sila og Sana biya, energize biya ng pako. Wala, First time man nag-appetizer. Wow. Dino tay. Kasi sikreto. Energizer na. Kasi sikreto ni mo tay nga. Hmm. Kuan mga tay kanang abot kag 85 years old din. Sikstra pa kayo mailan gani mo nang Okay, lalaki bisa dito ni nga. ana nga Oh, tigulan. wala, iskar kayo. Oh, iskar ay. Tapos siya dito na ako kadugan ingon siya. Ay, ba na day? Ana ba may lana nimo? Ana ba? Na ang tayo sa sikreto nimo tay sana ako magod day ka nang sa kuan sa unang lampas ra rin simoton ba. Dili tayo ingon jud pabugat ba lampas ra rin. Utan ra niya. Bye-bye man daw ang mga kinason ba mga Ay, mga usasad. kuan ba. Sa una, Ay, ako, utan, kusog di kay ko, kung kau kinaso. Utan niya. Sa ato pa day, tay. Una, Laban pa ka mo minyo ka tay? Ingon siya nga. nanginas mo ito. Okay, kuan ka nang kinahanglan jud na magminyo kay naabat yung tek istorya din. Kana. Maglain na tong lawas at ay masugo na mag-init tubig din. Nay mo kuan da mo haploy-haploy haplas. Yung ko tay, kung kanang pagkalot lang tay, to ay daghang baligya dito tay nga kanang. Kamot. Ana ba, kalot tay sa dili gud lahi gid tong kalot na dang ana katubang kalot na napay mo anak daw. Grabe gid mo gyud. Gid mo. Pwede man tong katong kawayan nga para kalot ana, nag-ana. Yung kanang haplo yon, baliw lang pod. Ah dili jud lahi ra jud kuno. Lahi ra gyud kuno. kurente. Na kamot ko mo batay sa imong pangidaron tay. Sama na manikin, way pagbati. Ah, Oo. Naa jud ang lalaki murag di jud sila agwanta pero ang babae murag kaya ra gid siguro nato ulit. Ha? Kaya ra gid. Denial ka. Posible yan. Kapag kakaron, Mura Posible. gaya pa. dili pa gid nato matugkad ba nga mungita ba gid tag partner. Yes, maubot ra Dili. na. Oh, depende lang og ningon ako anak ba yun. Ma, Yeah, muminyo yes. jud ka ma? Dire na latas mangitag partner. Mayon ka ba? Muminyo jud ka ma? Inko nga. Ang utan makaayo yun sila was. So i-promote na to nga pagkaon ng utan, mogi mas taas ang kinabuhi. Yes. Mas layo sa risgo nga daghan tag sakit nga makuha. Kaya ang utan man god, mo na manilig sa ato ang tinae. Oo. Ang uban mingon dili sa kagutan kay puyang bitin. Oh, di pero wasa kay balo nga ang utan daghan kay mga benefit. Kay mo na siya tigsilig sa ato ang Oh, daghan ko naman taron kanang naman tay kanang internet, Facebook. I-google lang dai nimo gusto kang kanang daghan og vitamins imo makuha usa ka nga vitamins yun ang makuha ni utana ha. Imuha lang dai i-search para maayo ang imong lawas. Kanin pa ko the best gid di basta magkalipong-lipong kulang ka og kuan. Le, Mga diabetic, kinahanglan nga mukaon og Pako. atbang atbang. Maklaro jud ni ba? Ayaw siya sa eyesight. mabalog madili, kaon tag utan. ano man labi nag mga balo, ano man labi Labi na. malo kayo. Nay magpaatbang-atbang masaytan. Pinaro kay pananaw. Basta tigulang tambok niwang, kaon tag utan. Let's gaana ba? Basta jud bata tigulang tambok niwang ang utan makaayo gyud. Kaon gid pako kay naay magpaatbang-atbang siga kay mata ana kayo ba? Naon lang ba nga ang kinabuhi daghan kayo mga daghan pa no nya bubo ra kag kinabuhi. Bubo ra pud imong experience. Enjoy na to. Enjoy ba? Enjoy na to. Yes, So, atong enjoy ato ang kinabuhi ay. Dili ba So, imong nga utan gyud pirmi ang kanon. tamis balansiro. Na, Advice lang para dunay Taas nga kinabuhi. wala to maayong panglawas. Maayong panglawas gyud. Oh. Ano Kay walay kolesterol ang utan, natural lang siya. yes, sa sunod panahon na napod mo na makita nga dahil na pud ni tanon nga among pagsaluhan. Salamat. Nagtabi-tabi. Busog nami ako. Just kaon comment tag utan. below. Comment lang sa mo kuan sa bahin sa pako. Kabalo na comment lang kay ready na ming lelet. Makutan lang sa ako. Utan lang sa ako ron kay tigom-tigom tag pusog ba. Sa sunod higayon atangin ninyo ang pagabuhaton sa Sister Axe. Nga.